Good morning mga talumid. Morning kuan. Manig atong MDRMC building. Namitong og na mga atong sa rescue nga kuan. Ang mo na mga linog sila mo kuan. Sila mo ato pa mo tabang sa mga mao na ilahang building. Kini mao na atong bag-ong project sa local government pagpatalong niya. Ang kamot po di katong mayor Eric Espolio nga daghantag na himo nga kuan alang sa kayuhan sa katawhan sa lungsod sa Matalo.